Mandawi City Veterinarian may pasalig og igong supply sa karne sa kamerkaduhan. Labi na nga nagkaduol na ang kasulugan sa Pasko. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. African Swine Fever o ASF ug Avian Influenza Free. Kinagipasalig sa City Veterinarian sa Mandawi, taliwa sa hugot nga mga laka nga gihimo sa probinsya, kabahin niini. Gani mato ni Dr. Karen Mireles, ang sugbo na karon ang nagsupply sa baboy ug manok sa ubang probinsya nga naapektuhan sa maong suliran. Cebu Province, yes. Region 7 is kanang usa na siya sa source ron of kanang outgoing na mga products. Hasta Bohol. So, the Region 7 mismo, wala pa ta maigo. Both ASF and AI. Yes. So, we are supplying outside as well. Samtang gipasalig sa syudad nga dunay igong supply sa mga karne sa kamerkaduhan. Gila umang mutaas ang demand samtang nagkaduol ang Pasko. Apan duna na kunoy gianda mga suppliers ug masaligon sila nga dili kini magkuwang. Adequate ang supply, naraman dyan supply, no? Gipaningwa sa nasa ato ang mga stakeholders na naadjay enough for Cebu and the rest of the provinces na nagkinahanglan po. Higpit nga gimonitor sa City Vet Office ang presyo sa mga karneng gipamaligya sa kamerkaduhan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.